Unsa man ako nakaatubos Plaza Ikaw? Cebu? Ako ba? O, ikaw. Dugay na to bro. Nato sa mga 2000 kuan bro, 2014 to 2016 arana. Ano? Kaya mo rin nakita na ko kani dito niya. Nausab na ako, natambok man ka. Ano nambok di ko di ay? Nanambok Oh, may kinanambok ko. Nakita ta sa plaza? Ha? Nakita ta sa plaza? Nakakita ko nimo pero wa kang kakita na ko kay daghan mo sa plaza ko. Abro taga man ka taga Cebu ra ka? Di taga Osamis ko. Moator og Cebu mo butar. Butaran. Ha? Layo makagibutaran. O Cebu man ako nakarehistro mo ko sa konsolasyon. Karon wa na. Ah, wala na kay mo na mo eleksyon, uli na ko kay mo na eleksyon. Kada eleksyon ka man sa Cebu. Oh, usahay ka na nay mga tuyo kong mama, mga dukog Cebu, usahay po eleksyon, kada yung eleksyon kay wadyo koy paltas ana. Ginahalan gyud ang adtuan, nga naman. Kailan kang Carlo. Carlo Badinas, Kauban mo na, Dila Piña, kailan ka? De La Peña si Kuan, si Yap, mama. Efren Yap de La Peña? Efren. Oh, nga naman, kaila. Okay. Ilado magugudar sa, ilado ka sa mga CFD dire. Ah, ilado di ko di ay. So nadi ka Cebu karon. Oo. Kining kini ang atong sigutan parte sa bunyag. Okay ka na. Ah, okay ko bro. Sige, go ahead bro. Sa imong kan may tungod sa bunyag pangutana. Kini pangutanan nako. Yaman. Kini ang bunyag nga gibuhat sa mga paring Katoliko o yun ba sa bunyag sa gibuhat sa mga apostol. O yun bro. Ayun ba? O yun bro. Tukma Kay yes bro, tukma kayo bro. Kay Bugi. yes bro, tukma kayo bro. Kay katubi tong gibunyagan bito ni Ananias si San Pablo. Wala man to gibuhat sa swimming pool, wala to gibuhat sa dagat. Atro Okay to lang ako sa kasa. atro to gibuhat sulod sa balay. O ana, sa balay to gibuhat. No, may gingon dit. Ang bunyag sa mga pare nga ang bata bunyagan o yun ba sa Biblia nga ang bunyag sa mga bata mao ba gibuhat po sa mga sa mga apostol nga ang bata bunyagan. Yes. Yes, o yun bro. O yun kay sumala sa Biblia, pinaagi sa bunyag mahiusa kita ni Kristo. Unya kay wala mo. Okay. O lagi, okay bro. Okay bro, kay pinagi sa bunyag bro. Ay bro, okay bro, kay pinagi sa bunyag mahiusa ta ni Kristo. Nikita mga ginikanan kay di man ta musugot nga atong anak mahimulag ni Kristo. So atong ipahiusa ni Kristo. Pinaagi sa bunyag. So biblical gyud na siya bro. Wala may gingon ng Biblia nga bawal bunyagan ng bata. Okay. Pero ako pangatan wa ka kasap sa pangatan ako. Naka-catch up ko eh. Naka-catch up ko. Hintubag bitaw ko bitaw. Kini bang bunyag sa mga apostol ba? Ah, bunyag sa mga Ang mga apostol. Ah. Ang mga apostol nagbunyag ba mga dagong tao? O gagmay. Masuso. Ang apostol nagbunyag og mga masuso natural kay Masuso. yes bro nagbunyag sila og masuso bro kay isa lang ha. Usang sita sa Biblia nga ang mga apostol nagbunyag og mga masuso. Hello. Oh, hello. Kanang kuan. Yes bro, insakto bro nga ang mga apostol bro nagbunyag na sila. Pero wala magisulti kung pila edad silang gibunyagan. Wa kay mabasa sa Biblia nga ang apostol nagbunyag mga masuso ang gibasa. Wapog kay mabasa pod nga ang apostol namunyag og kuan 15 anyos. Ayo sa edad dagkong Kanang 15 anyos, di ba? Ang INC namunyag mo nag 15 anyos? Di ba? Di ba ang INC namunyag mo nag 15 anyos? Namunyag wala.
kanang 15 anyos bro, di pa nabunyagan, kaya di pa nagkasabot. Kutob sa kanang 15 anyos. Unya nga naman lagi ito, igagaw lagi na ako, be, nga, ano, igagaw lagi na ako, be, nga katoliko. 15 anyos, nabali sa 15, ibunyagan malagi, nga naman to. Tubaga doon na, be. Ako igagaw, 15 anyos, na-convert sa 15, ano, ibunyagan malagi. Ibautismohan malagi sa 15. Ako na-convert sa inse. Oh, nga nang ibautismohan malagi to. Wa pa to bunyagi sa saktong edad. Ang saktong edad bunyag 18. 18, nya nga naman to, ibautismohan malagi to. Sumitaw ka to di ay. Di na problema nako ang ako. Di po na problema na ako. Sige, asa sa Biblia mabasa. Asa po sa Biblia mabasa, bro, ang apostol, muna kong 18 anyos. Asa lagi ang basa lagi sa Biblia nga ang apostol, muna kong 18 anyos. Dili, duwa ko sa edad. Ang akong pangutana. Di ayaw pangutan na kung namunyag ba sila og masuso. Bro, ayaw pangutan na, bro, na ako og namunyag sila og masuso kung di ka mutubag kung namunyag ba sila 18 anyos. Ayaw pangutan na. Bro, ingani sa bro, ang patas nga dialogo, bro, ingani ang patas nga dialogo. Ayaw pangutana na kung pangutana nga kung isumbalik na ko nimo dili ka makatubag. Dili, ang imong sumbalik ang edad man. Oh, unya ang imong gikuan ako ang masuso man, natural edad bitaw masuso. Asa mabasa sa Biblia nga ang mga apostol punjag masuso sama sa gibos mga pare. Masuso man. Karon. Asa man. Anawa. Dili, tubaga. Karon. Basa. Nakoy mabasa lagi nga namunyag sila. Pero wala gisulti kung 18 anyos ba o masuso ba. Ang ako na ibaluan, bro, kung magtuon tag Biblia, bro, dili man na usa lang ka bersikulo. Imo sabto ng mga konteksto. Sumala sa Galacia 3:27, pinaagi sa bunyag, mahiusa kita ni Kristo. Unya, kaming mga ginikanan, di ba may musugot nga among anak mahimulag ni Kristo. Among ipahiusa. Kamu wa magsugot pero ang apostol lagi. Ay, sa ato pa ang apostol sugod yung mga apostol ang mga bata ipahimulag ni Kristo. Mo ni mo pasabot nimo. Lagi. Kay wala man day mabasa, bro. Kay wala man day mabasa. Sa ato pa, bro, kay wala man day mabasa. Imo i-confirm karon nga ang mga apostol mismo tungod sa rason nga wala kay nabasa. Ang mga apostol mismo di ay wala mo sugot nga ang bata ipahiusa ni Kristo? Di watas pakiusa, pagbunyag. Ay no, di ba Galacia atong basahon na. Dagan mahiusa. Wait lang. Mahiusa sa lakaw. Mahiusa sa pagtuo. Dili. Bunyag ang sigutan. Bunyag, bro. Galacia 3:27, bro, unsa pagyaron mahiusa ni Kristo? Ha? Sa Galacia 3:27, unsa pagyaron mahiusa ni Kristo? Wa tang misud, wa ko ayo pag likay ang ay tabunyag. Bunyag ako basahon no? Ako basahon na Galacia 3:27. Bro, tanawa sa screen mo, bro, ha, sa screen mo. Galacia 3:27. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Sakto na o sayop? Ang katong gibunyagan kang okay sa mato, masuso to. Tubaga ba? Insakto bang yung sa bersikulo? Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Sakto na o sayop? Sakto ang pag-iusap. Okay, sakto. Apil ba sa hiusa? Okay, sakto day. Lagi bro. Niang ko na ka, bro. Nga sa ato pa oyon day ka. Bro. Sa ato pa, bro, oyon day ka, bro. Nga pinaagi sa bunyag mahiusa kita kang Kristo. Ang kita niya, dili na repedo sa tanang. Dili tubaga sa ba. Bro, magklarohay ta, bro. Magklarohay sa tadaan. Ang moto bro, o magklarohay sa ta, bro. Magklarohay sa ta, okay? Unya na to. Maabot na ng pagtuo. Okay, ha? Magklarohay sa ta. Maabot na ng pagtuo. Magklarohay sa ta. Bro, moabutan ng pagtuo. Sige, ang bata na ay pagtuo, ang masuso na ay pagtuo. Okay? Gitubag na nako, ha.
ang bata na ay pagtuo, ang paminaw sa bro, relax lang. Bro, relax lang ba? Di man ta ka kuan nimo kay ga istorya pagalitan mo sapaw naman ka. Relax lang. Oh, relax lang lagi. Relax lang lagi. Itubag ta ka kay mo imong gusto ipatubagdaan. Itubag ta ka, ato sang balikan ning usa dire. Kay ingon bang ka tubagon sa tudaan. Ako nang gitubagdaan. Oh, ang bata na ay pagtuo, ang masuso na ay pagtuo. Gitubag na ko da, kay ingon makatubag ka sa tudaan. Oh, di ako na gitubagdaan na. Karon balik sa ta. Unya na. Ikaw ba? Oh, sige, na. Oh, karon ha. Balik sa ta. Oh. Ingon sa Galacia 3:27, pinaagi sa bunyag mahiusa kang Kristo. Pinaagi sa bunyag. Karon, nagtudlo ba ang mga apostol nga ang bata ipahilayo ni Kristo o ipahiusa ni Kristo? May tudlo sa mga apostol ana. Ang mga apostol magtudlo nga mga bata apil sa paghiusa ni Kristo. Ang katundo na pagtuo. Di na may butana bro. Di na may butana ako pangutana ba? Unsay panudlo sa mga apostol, ang bata ipahiusa ni Kristo o ipahilayo ni Kristo? Asa nanduwa? Tubag, ang bata ipahiusa ni Kristo, pero ang bata ay pagtuo. Adi pa siya ipahiusa. Okay, Kaya may tuo o magpabunyag maluwas, ang bata sa pagtuo. Wait lang bro, kay akong bata diri na man. Michael, will you please get me wipes, Michael, wipes. Wait lang bro. Michael, get me wipes at the side of the table. At the back, at my bag there. At my bag. There. At the back of my bag. Wait lang bro, adjust lang. Adjust lang kay. Dali, Michael. Wait lang bro. Akong bata dire na bangs diaper, katuong magpawalay sulod, naaman day sulod. Wait lang bro, adjust lang ha. Kusanin ko nung sa adjust. For a while. Wait lang bro. Balik lang ko bro, adjust lang. Okay na, balik na ko. Okay bro, nana ka niya bro? Okay. So niangkon ka nga ang mga apostol ipahiusa kang Kristo. Ang mga bata panudlo sa mga apostol ipahiusa kang Kristo. Sumala sa Galacia, bro. Ang mga bata gipahiusa ni Kristo pero di Okay. Karon bro, sumala sa Galacia 3:27, unsay paagi para mahiusa kang Kristo? Sumala sa Galacia 3:27, unsay paagi para mahiusa kang Kristo? Galacia 3:27 at masawa na. Sige. Galacia. Usa na mong version sa Biblia bro? Anong kuan? King James nga Bisaya o Maayong Balita? Ang Biblia ni kuan ang akong gibasa ng Biblia. Maayong Balita Biblia ni. Sige. Ni Julio Ricardo Carina Vidal. Sige. Galacia 1:7. Galacia 3:27. 3:27. 3:27 aso gyud basaon to. Sige bro. Sa bro. 3:27. Bibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Okay. So abang Kaambit kamo
sa kinabuhing Kinaiya. sa kinaiyan Kristo. Asa? Kinaiya ni Kanang Kristo. kamot apil mga bata. Apil bro, kaya si Kristo buutan ng mga bata, buutan man. Apil mga bata. Atong apil Apil, klaro apil, na. apil ang mga bata. Apil ang bata na bro. Apil ang mga bata na. Ang mga bata bro, dili madinumtanon. Bro. Apil mga bata to. Apil ang mga bata. Atong pasulti ang mga apostol, apil mga bata. Di kani Galacia 3:27 ayaw sag ambak og layo. Pwede ko may basa niya. Ayaw sag ambak og layo. Bro, ato sang sabton ang Galacia 3:27 before ka mo ambak og layo. Bro, ay sa ambak og layong bersikulo ba hangtod din na to masabta no. Bro, ayaw sa lagi og ambak og layong bersikulo og wala pa nato masettle ang usa ka bersikulo. Ingon ana ang insaktong pagtuon sa Biblia. Okay? Balik ko na to ha. Ingon dire, bunyagan ka mo aron mahiusan ni Kristo, busa nakaambit ka mo sa kinaiya ni Kristo. Si Kristo ang iyang kinaiya dili madinumtanon. Ang pangutana bro, ay ayaw komentaryo. ayaw bro, wala ta ka kuan na ha. Ato sang sabto ng bersikulo ba nakasabot ka? Nakasabot ko na. Nakasabot ka. Okay. Nakasabot man dai ka, busa arita magtuon ta ha. Ingon dire, pinaagi. Ay, ako kaputano na. sige, mangutana ka na ko. Sige, tanan ko dire. Kana bang ang mga bata apel ka mo sa paghiusa kana kamo apel na bay basa diha. Yes bro, apel bro. Ingon yes bro, apel bro kay ikaw patubag ako. Unsa man ni mangutana di mo ta patubagon. Okay ha? Iyo magka-apel. Patubag lagi ko. Apel ang bata. Ngano man, ikaw mismo ang nagsulti ka ganina nga panudlo sa mga apostol nga ipahiusa ang mga bata kang Kristo. So, ay pinaagi man day sa bunyag, mahiusa ang bata pinaag kang Kristo. So, apil ang mga bata, lisod pod, ug dagkura. Imo nang opinion. Ay, dili na ko na opinion, bro. Ikaw mo'y nagtubag ka ganina, bro. Nangutana ko ni mo ka ganina. Ang sama ng tulo sa mga apostol, ipalayo ang mga bata kang Kristo o ipahiusa. Ang imong tubag, ipahiusa. Sumala sa Galacia 3:27, unsay paagyor mahiusa ni Kristo? Tubaga. Bunyagan. Sa imuhan ng baba, bro, wait lang ha. Bro ha, sa imuhang baba ning gawas na busa, akong gibasihan ng imuhang tubag sa akong pangutana. Ang imong tubag, pinaagis bunyag. Di ikaw may nagtubag. Karon, dili ra man ka na may mahitabo. Human sa bunyag, makaambit sa kinaiya ni Kristo. Si Chris, wait lang. Okay ha? Wait lang. Wait lang kay nagkadyot lang kay wa pa tanahuman sa bersikulo. Ha. Mas maayo gyud ang imong ipakita sa ko ang kamao jud ka mo nang ayaw likay-likay. Ayaw ko pa na ha. Ako mo sa imo sige, bahala. Bahala ka, okay ha? Kadyot lang. Sige ani ha. Kinaiya ni Kristo nga buutan. Siyempre ang mga bata, oral sugar. Okay, wait lang. Okay, ang bata buutan pod. Di man ka mutubag. Ako na lang mutubag. Di man ka mutubag. Di ba? Ang kiniiya ni Kristo dili madinumtanon. Ang bata dili pod madinumtanon. Ang madinumtanon. Ako kabagangon ang bata madinumtanon. Ayaw, tubaga. Di, mo ginagali, kinakaambit man ng masuso. Bro. Ang mga masuso, madinumtanon ba? Dili sila madinumtanon sama ni Kristo. Dili madinumtanon ang mga masuso. Dili lagi yung lagi sama ni Kristo. Kaya ingon mga dire, busa nakaambit ka mo sa kinaiya ni Kristo. Busa mga masuso, dili mo dinumtanon kay nakaambit sa kinaiya ni Kristo. Muna gipangutan ako, sa usang pagi dili madinumtanon ang mga apostol, ang mga bata. Dili mo dinumtanon ang mga bata, sama lagi ni Kristo. Ingon dire, nakaambit ka mo sa kinaiya ni Kristo. Nya,
O mo lang, kay nakahambit sila, di sila madinumtanon. Tanawa ra ka, madinumtanon kang dako. Diba, layo ra kayo? Wala ka bang kanang kamo lang ni api way api na basa anak. Ay, imo ra pud na. Imo ra pud na. Bro, imo ra pud na, bro. Namaging in every rule there is an exception. Kanang kamo dili na Bro. applicable sa Sige, ani akong tubag, ani akong tubag ha. Ang sugo ni Kristo bunyagan tanang tawo. Wala ko'y nabasahan sa Biblia nga nagdili sila bunyagan ng mga masuso. Busa kay wala may mabasa nga nagdili sila bunyagan ng mga masuso, wala kay katungod mo dili. Kay kinsa man ka nga tuohan namo nga mismo ang Biblia wala man nagdili nga bunyagan ng mga masuso. ano, ako na pod. Wa po kay katungod nga badlong nako kay laday pagtuo. Oy, wa mo ko naman lang nimo. Oh, matutangin mo ang tanang tao bunyagan. Ayo. Wala ko namadlong nimo, bro. Ikaw mo'y namadlong kay ngano namunyag mig masuso. Wa ko mamadlong naon ka. Be, iba replay ko na replay. Namadlong ba ko nga namunyag magsoso nga sige. Aron makita. Sige, aron makita, bro. Bro, aron makita kung tinuod bang namadlong ka o wala. Sige ha. Ang badlongon ka naman nakahimog sayop. Di ba? Kana tag mamadlong ba karon o wala? Kaning pagbunyag na mog masuso. Sakto na sayop. Sa. Ang angay badlongon katumang nakahimog sayop. Di ba? No. Kaning pagbunyag na mong masuso. Sakto ni sayop. Pagbunyo masuso? Sakto ni sayop. Sayo kay mabasa Biblia. Kay sayop man nini namadlong ka o wala? Ha? Kay sayop man kaani, namadlong ka o wala? Badlong ta mo kay umay mabasa. Linihan ko na ka namadlong ka. Ay mo gibasa la. Bro, paano? Ako bro, sadyo lang ha. Ako bro, wala ko namadlong nimo. Ikaw mo'y namadlong namo. Mo na siya. Bunyagan. Masuso, bunyagan. Sige. Na Biblia na. Yes na. Ay, bro, letra por letra. Dili man panudlo sa ay, bro, dili panudlo sa ay siyang letra por letra na unsa man ka. Kay basig pangitaan ta kag letra por letra mabasa sa Biblia nga si Felix Manalo sugo sa Ginoo, wa kay mahatag bersikulo ba? Ayaw pangitag. Bro, ayaw pangitag. Ako o pangitaan po nako ka sa ako kapangutan nga ang mga pare ili sa Dios ni siya tawa po nababasa sa Biblia. Ilis sa Diyos. Sige. Wa ka basa. Ilis sa Diyos sa yuta. Sige. Why, bro, naay mabasa, bro. Na ako'y mabasa, bro. Nga, dunay pare giilis sa Diyos sa yuta, na ako'y mabasa. Paring Katoliko? Paring Katoliko. Gusto ka paring Katoliko? Asa mo ba sa Biblia ang paring Katoliko o sa Diyos? Gusto ka mabasa ko pero dili ka musapaw. Ha? Basahon ako, dili ka musapaw. Sige, basa. Sige, para masiguro na ako nga dili ka musapaw. Paminog maayo ha. Ako asa mabasa sa Biblia ang paring Katoliko sa Diyos. Ako laging ipagawas. Okay, para patas sa imuhang side, no? Ako ipagawas asa mabasa nga ang paring Katoliko ilis sa Dios di sa yuta. Okay. Una, ako ipagawas nga Katoliko ang iglesia. Okay? Akong kwaoning nga naman na gusto mo kag ebidensya, di gyud usa ka bersikulo. Ebidensya may gipangitan nimo. Sige. Una na kong ebidensya ang iglesia kay Katoliko na siya. Akong basahon nga Biblia kaning giingon diri sa kanang iglesia. Ay sa lagi sapaw ingon bitaw ko nimo. Tubago na ko ayog sapaw. Lahi ang iglesia. Ayaw lagi sapaw lagi. Ako Ayaw lagi pamadlong kay magtubag ko sa mong pangutana. Saan ko pagtubag kung kagsagag sapaw diha? Relax lang ha. Agwantaha lang ang sakit ha. Bro, agwantaha lang sang sakit bro ha.
Agwantahan lang sa sakit. Okay. So, Nagkawan mo. agwantahan lang sa sakit, bro. O, sige, sige. Ari ko karon sa Biblia sa Kamoy, sakit. ay sa lagi. Bro, di gyud ta mahuman na ni bro. Kasi kag sapaw diya, bro. Padayon lagi. sige, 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 makasulti padayon. Unang ebidensya nga paring Katoliko ili sa Dios. Ang unang ebidensya na ana ang iglesia mismo Katoliko. Na diri sa Biblia nga the Richard Baxter. Oh. Ay sa kuan lagi, ay sa sapaw lagi, pubida di ka kasabot eh. Oh, paraphrase on the New Testament by Richard Baxter. So John chapter 10 verse 16, makita nimo sa akong screen. Ingon dire. And besides the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me. Jews and Gentiles shall be one Catholic church. Under me, their only universal head and shepherd. So sa John 10:16 sa Richard Baxter translation, ang kanidaing fold, kanidaing fold, mauni ang Catholic Church. Okay, so na pamutulan na Katoliko. Sunod, pari na punta. Okay, sa pari na punta. Ang mga apostoles, mga pari ni sila, sama ni Apostol Pablo, nibasa na ko bro, Katoliko bro. Nibasa na ko Katoliko. Ang iglesia nga nasa 1 just 16, Katoliko na siya. Ang apostoles, membro anang iglesia ha. Therefore, kung pari ang apostoles, paring Katoliko sila. Aniya, atong basahon, ay sabsapo lagi ko di kakasabot. Ay sa lagig sapo ba. O, unang ebidensya, ang iglesia Katoliko. Kung dunay pari diya, mga paring Katoliko na siya. Karon si Apostol Pablo nga membro sa maong iglesia nga Katolika, unsa man siya, Roma 16:17. Ingon sa dire, Roma 15:16, ingon siya dire, gihimo akong sulugoon ni Kristo Hesus aron pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako, ingon nga pare, aron pagwalis sa maing balita nga gikan sa Dios. So sato pa, sa atos Apostol Pablo nga usa ka apostol, pare. Karon, arita, Katoliko bito ko akong gibasa, Katoliko kong gibasa ganina. Balikon ako ha. Ay sa ligig sapaw, bro. Bro, di jud ka makatuhog sa akong tubag kung sige kag sapaw. Agwantahan lagi ang sakit. Di Katoliko gugi ka noy. Oh, ay, akong gibasa ha. Akong gibasa, nangutana manggug ka nga paring Katoliko ba ang pulis sa Diyos sa yuta? Akong ito bag. Oh, aron balikon na ko ha. Si Apostol Pablo nga pare, sakop sa iglesyang gitukod ni Kristo, nga sumala sa paraphrase ng New Testament by Richard Baxter, tawag na siya Katoliko. And besides the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic church under me, their only universal head and shepherd. So, si Apostol Pablo, pare, unya, sakop sa Katoliko nga iglesia. Anya, karon, naaba sa kasaysayan, sa history, nga si Apostol Pablo, kanang pare sa Katoliko, magsasangyaw sa Katoliko, na, o di ara, diya sa libro nga The Voice in the Making, The Voice in the Making, World History, say, ingon diri sa dalapahina, Saint Paul was born of Jewish parents, but was a Roman citizen. He was one of the bitterest persecutors of the Christians, but was transformed into the most intrepid and tireless preacher of the Catholic Church after his miraculous conversion on the road to Damascus. So confirm nga si Apostol Pablo, pare, og membro sa Iglesia Katolika, magsasangyaw sa Iglesia Katolika. Karon, puli ba ni Kristo ang mga pare na kani mga pariane? Ari ta karon sa Biblia na punta, Juan 21:15-17. Juan 21:15-17, ingon dire.
Human nilag pangaon ng utana si Jesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gigumuba ako, labos pagigugman ni mo ni mga butanga. Ing tubag si Pedro, Lord, Ginoo, nagigugma ta ka. Giingna siya ni Kristo, atiman na akong karnero. Atiman na akong karnero. Nga naman, musaka naman siya. Sa diyang si Kristo nisaka sa langit, ang nipuli siya hag atiman sa karnero, ang nipuli ni Kristo, dinhi sa yuta, atiman sa karnero, ang pari nga si Apostol Pedro. Kung sa ebidensya nga pari siya, kauban siya ni Apostol Pablo nga pari pod sa Katoliko. Nya siya kapostolis pod siya, kauban sila ni Apostol Pablo, so pari pod siya sa simbahang Katoliko. Karon, ang ebidensya mo na ni si Apostol Pedro ang unang Santo Papa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao na ebidensya. O, natubag yung pangutana, sunod nga pangutana. Ako di sana ako tubagon, di sana ako na komentaryo kay na. Mura man tayo ni Kwastima. Wala ko nilayo sa tema. Atong tema ganyan ako man. Kanini ang bunyag. O, ikaw bito ni ambak bito nganong kuha kanang puli sa Dios sa yuta, ikaw bito ni ambak diha. Ayun, ambak-ambak lagi kay ay karon, ang bata na abay pagtuo, di ba? Ganina ta sa kana asa ang mabasa nga ang bata na pagtuo. Ano ka ganina, di ba? Di ako na sa speaker. O dili. Nga sayop na inyo. Ako kung mo explicar ka ako'y mangutana, mo dawag ang pangutana. Gawaton ta ka. Sige, explicar ka, mangutana ko nimo ha. Mangutana ko nimo, sige go. Ako na po. Ay kasapaw ha. Akong prubahan nga kanang inyong bunyag sa inyong pare dili uyon tukma sa bunyag sa mga apostol. Ay kasapo ha. Nganong giingon man kung dili tukma? Yeah. Matud niya ay pamunyag niya ang bunyag nga gibuhat sa mga apostol. Yeah. Marcos 16:15. Bro, napa ka bro? Nalo ko dire, di ko pare mo sigban ha. Yeah. Paminaw. Marcos 16:15. Miingon siya kanila, panglakaw kamo. Kamo repredo sa mga apostol. Sa tibuok kalibutan. Og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Mato pa tanang katawhan. Apil bagbata ni. Ang mutuo ambot may basa may pagtuo ba sa inyo ang mga masuso may pagtuo man tingali ang mutuo og magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan kinsa bunyagan di ay kadtong tanang tao nga mutuo sato pa way mabasa din bata pero tanang tao man nga mutuo. Entonces, ang bata, kung may pagtuo, ay bunyag. Unang prueba na ha, nga ang bata, di bunyagan. Kung ang pagtuo. Ikaduha, ang mga apostol, nagbunyag bang bata? Di Kung saan may gibunyagan sa mga apostol? Mga bata o dakong tao? Ang bunyag sa panana. Buhat 2:38. Wala kay di pa maklaro ni. Buhat 2:28. Buhat 2:28. May 28 nung. 20 naman na. Dara. 23 man na. Ay, dara. Ano 28? Di na mo. Paminaw ka na bro ha.
ang Biblia magkara atong sa pagkaraan ng Biblia di na makita. Buhat man yun. Asa mo ito dapat? Tama? Lucas 3:3 eh. Lucas 3:3. Di mamaklaro na eh. Lucas 3:3. Ingon dire, hinaya pod mupakli og Biblia ng imong kausap bro JD oy. Lucas 3:3. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Ug siya miingon, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala og pabunyag kamo. Busa klaro og tataw kayo ang gibunyagan sa mga apostol sa Juan. Dakong tao, ngano man, hinulsol man. Yang ang bata di man na kamo hinulsol. Di ba? Daghan pa ni. Tapos sa Lucas gapon 3:21. Tapos namunyag si Juan. Ang tanang tao gibunyagan usab niya. Si Jesus samtang nag-iampo si Jesus og naabli ang langit og mikunsa ang impierno ang santo sa dagway sa katao. O bisan nga si Kristo nagpabunyag dako ng tao, siya masumbanan. Kana sa bro ang ipakita niyo bro. Nya pangutana. Okay. Wala. Pangutana. Gigamit nimo ang Marcos 16:15 mabasa ba diya nga gidili bunyagan ang mga bata? Ha? Didili. Gidili sa mga apostol nga bunyagan ng mga bata mabasa ba sa Marcos 16:15 o wala? Ang mabasa sa Marcos ang katurang naghinulsol. Way bata. Di wako na yung tanong hinulsol. Ako pangutana, mabasa ba sa Marcos 16:15 nga ang bata dili bunyagan? Muna ko pangutana. Mabasa o dili mabasa? Bata dili bunyagan. Maayo ka malikot-likot bro, di ka kasakop na ko bro. Tubag ka lagi bro, lang makatubag ba ka? Lang makatubag ba ka bro? Mabasa ba? Usbo na ko pangutana ha. Mabasa ba sa Marcos 16:15 nga ang bata dili pabunyagan? O dili mabasa? Bag. Sa Marcos 16:15, way gingon bata nga dili bunyagan. Okay. Sunod nga pangutana. Da sa buhat 2:38, mabasa ba diha nga ang bata dili pabunyagan? Way mabasa ang bata dili bunyagan. Ang bunyagan dito. So dili mabasa sa buhat 2:38 nga ang bata dili pabunyagan. Ato pa bunyagan niyo. Di ako'y nangutana. Sa ato pa buhat 2:38 dili mabasa diha nga ang bata dili pabunyagan. Ato pa kay dili mabasa bunyagan. Bro, ako ang nangutana nimo. Bro, naunsa man ka. Ganina bitaw mangutana ko di man ka mutubag. Ako na lang mutubag. O karon, ako'y nangutana to baga. Ako'y nangutana to baga. Mabasa ba sa buhat 2:38 nga ang bata dili pabunyagan? Ang akong tubag ang mabasa sa tong dunay pagtuo ang bata dili mabasa kay di wa may bunyag eh. Dili bunyagan kay mabasa. Di na mo akong pangutana. Ayaw liso akong pangutana, bro. Ayaw bro, dili ka responsive bro. Ug anad ka sa Plaza Independencia na ibalo ka nga kung naanad ka sa Plaza Independencia, ayaw usba akong pangutana kay dili man ka responsive ana. Bro, Usba. balik ko na ko ha.
Mabasa ba sa buhat 2:38 nga ang bata dili pabunyagan? Tubag. Way mabasa ang bata dili bunyagan. Ang bunyagan katong dunay pagtuo. Sige. Sunod, sa Mateo 3:18, mabasa ba nga ang bata dili pabunyagan? Way mabasa ang bata dili bunyagan. Okay. So, aning tulo ka bersikulo imong gigamit, aning tulo ka bersikulo nga imong gigamit, wala kay nabasa diri nga ang bata dili pabunyagan. Way mabasa dili bunyagan. Sige. Ang mabasa katong bukno ang nabasa nako katong dunay pagtuo. Dili bro, di na mo ako pangutana. Kabalo ko nga nakasabot ka sa akong pangutana, bro. Kay Bisaya ara akong pangutana. Osbon ako ha. Osbon ako ha. Osbon ako ha. Osbon ako pangutanan nako ha. Osbon ako ha. Paminag maayo ha. Kay Bisaya ra kay ni kabalo ko nakasabot ka. Kaning tulo ka bersikulo nga imong gigamit. Imo bang ang konon nga walay bisag usa diri sa mga bersikulo nga mabasa nga ang bata dili pabunyagan? Kaya ko tubig. Nato ara. Way mabasa sa tulo ka bersikulo nga ang bata dili bunyagan. Way mabasa. Sige. Pero Sunod ha. bunyagan ha. Mutuo ba ka nga requirement sa bunyag ang mutuo? Yes or no? Huh? Mutuo ba ka nga ang usa sa requirement sa bunyag mutuo? Yes or no? Suma Biblia ang requirement sa bunyag ang mutuo, ang bata way pagtuo sa ato pa wa ma-apply sa requirement ng bata. Okay. Sunod nga pangutana. Ang bata ba nga walay pagtuo makadayeg sa Dios? Yes or no? Ang bata ang way pagtuo makadayeg sa Dios, bata masuso ha? Ang bata nga masuso. Bro, balik ko na ko ha. Ang bata nga masuso makadayeg ba sa Ginoo o dili? Tubag, kanang imong suli masuso. Kanang imong tubag ang bata masuso. Beto baga bro, tubaga sa pangutana. Kanang bata nga masuso. Anang bata nga masuso makadayeg ba? Patay ka na bro. Patay ka na ron. Imong ang bata masuso ha? Sige. Ang bata nga masuso makadayeg ba sa Ginoo o dili? Kanang masuso ha? Masuso. Ang bata tubagon ta ka isang minuto. Ang bata nga masuso makadayeg ba sa Dios mo ni pangutana? Why mabasa sa Biblia nga ang bata masuso makadayeg sa Dios? Okay. Masuso ha? Sige. Ngayon ka walay mabasa. Sulo nga pangutana. Ang uyo ka na. Way basa uyo ka na. Di, ako nangutana. Ako nangutana. Dili ko 'yon. Dili ko 'yon. Ya. So, follow up. Bro, follow up ko. Okay, follow up ko ha. Ingon kaman nga walay mabasa nga ang bata nga masuso, ang mga bata nga masuso walay pag dili makaday sa Ginoo anak kaway mabasa. Okay. Sunod. Kanang bro, kanang walay pagtuo bro. Bro, kanang walay pagtuo makadayeg na sa Ginoo dili. Usa ba? Masuso na. Sa pagtaong dako. Masuso ba na? Sige, masuso. Kanang batang masuso nga walay pagtuo makadayeg na sa Ginoo dili. Ang akong tubag mo ni basta bata nga masuso, dili na ka makadayeg sa Dios. Masuso man. Lagi. Kay dili makadayeg basta walay pagtuo. Dili mga bata masuso, dili magibudayeg sa mama tuto. Pamino sa ba? Kay ingon ka ang bata nga masuso dili makadayeg tungod kay walay pagtuo. Yes or no? Ako tubag. Wa kay mabasa sa Biblia ang batang masuso. Di bro, di na may pangutana. Balik ko na ako pangutana mo niya. Paminag ayog sa pawa, paminag maayo ko pangutana. Binagsara ni Bisaya. Ikaw relax mo. Ayog sa paw lagi. Mo na di ka kasabot sa pangutana. Balik ko na ko ha. Ang bata nga walay pagtuo. Sige, balik ko na ko. Ay, lagi sapaw lagi. Sapaw, sige ha. Ang bata nga masuso. Okay. Ala. Ilom. Ang bata nga masuso. Nga walay pagtuo. Makadayeg ba sa Ginoo? Yes or no? Akong tubag.
ang akong tubag na sa pangutana. Ang bata ang may pagtuo di makaday sa Ginoo nga naman. Bro, Bata mo suso. ah, Dili makaday nga man wala pagtuo. sige, sige. Kung na ako'y mabasa sa Biblia, kung na ako'y mabasa sa Biblia, nga ang Ginoo mismo ang nagbansay sa mga bata nga mudayig niya, dawato nimo nasipyat ka. Kung doon ay mabasa ang Biblia ang bata nga masuso ha. Masuso, kung na ako'y mabasa sa Biblia, nga ang Ginoo mismo ang nagbansay sa mga batang masuso, nga mudayig sa iyaha. Imong dawatong sayop ka, pildi ka. Dawato na sayo basta doon ay masuso. Lagi, masuso lagi. So, masuso ha? Oh yeah. Masuso. Sige. Basaha imo ang Mateo 21:16. Mateo 21:16. Sige, basahin mo ang Mateo 21:16. Mateo 21:16. Oh, 21:16. Padungga ko. Basaha. Masuso. Hmm. Ayun, Mateo 6. Padungga ko. Sige. Sige. Mateo. Busa, maingon sila kang Jesus. Nakadungog ka sa ilang gisulti. Si Jesus may tubag, oo, nakadungog ako. Wala ba di, ay kamo magkabasa. Mo ba ni? Oh, sige ba na yun ah? Pait tali mo gibado. Si Jesus, atong usbon. Mateo 21:16, oh. Busa, maingon sila kang Jesus. Sila. Kini sila, masuso ba ka ni? Nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Ambot, makadungog bang masuso? Si Jesus may tubag. Oo. Nakadungog ako. Wala ba di ay kamo makabasa ni ining basa? Basa sa kasulatan nga nag-ingon ang mga bata o ang mga masuso gibansay lagi. Na masuso pero gibansay. Bro. Wa mali, tubag. Tiwasa. Gibansay mo sa paghalad o hingpit sa pagdaig kaninyo halad malagi nin unsa ba ka ani mo sibya Tiwasa. wala ko wala lain mo Tiwasa ba so onya may biya si Jesus Di na mo. Ang mga bata o ang mga masuso gibansay mo sa paghalad o hingpit nga pagdayig kanimo. Kinsay gidayig dire? may bunyag Sumala sa bersikulo. Kinsa man ang gidayig dinhi? kisa gidaig ang gidaig si Kristo Ang si Kristo. Kinsa may nagdayig niya? Kinsa may naghalad diag hingpit nga pagdayig? ayaw ko na murag Bro, tabaga bro ba? Ingon ka man nga walay mabasa. Ingon ka ganina nga walay mabasa. Bro, ayaw glikoy. Ingon ka ganina walay mabasa. ang ibasa mo diri Bro, ingon ka ganina walay mabasa nga ang mga masuso mo dayeg sa Ginoo. Ana ka. Pangutana. Kinsa man sumala aning besikuluha ang naghalad og hingpit nga pagdayeg kang Kristo, kinsa man? ayaw lagi ang atong isgutan lagi pagbansay Tubaga. Ingon ka man ka ganina nga walay mabasa. Bro, naipit jud ka bro. Kati-ipita yun mo, tubaga ha. Bro, tubaga bro, akit live ra ba taron? Nangatawa ang mga viewers bro. Oh, nangatawa ang mga viewers. Bro, nangatawa ang viewers. Ingon ka ganina, walay mabasa sa Biblia nga ang mga masuso makadayeg sa Ginoo. Ang imong rason wala sila pagtuo. Anak ka ganina. Karon, sumala aning bersikuloha. Kinsa man ang naghalad sa Ginoo og hingpit nga pagdayeg, sumala aning bersikuloha. Kisa nagdag? Di, balik ko lang ko paminaw lagi. Ino ka maminaw god. Paminaw wala ayaw usba ako ang pangutana. Ayaw usba pangutana ko ba? Ingon diri sa Mateo 21:16, kinsa man
ang naghalad og hingpit nga pagdayeg sa Ginoo. Sumala ni bersikulo 1. Kinsa ang naghalad og hingpit nga pagdayeg sa Ginoo? Kinsa? Ang bata midayeg sa Ginoo pero abunyag. Pangutana. Apil ba ang masuso? Apil ba ang masuso? Ang masuso apil sa ang masuso apakibadayeg pero way bunyag. Ingon ka ganina ang batang masuso, isa. Ingon ka ganina ang masuso walay mabasa nga nagdayeg sa Ginoo. Insakto mo yung ganina o sayop? Ningo man ko ang ang bunyag man imo mangibasa. Dili na. Dili po na nako. Ay nausa. Ingon ka ganina, walay mabasa sa Biblia. Diba, imo ko pa yun nung gali, ingo di ko mo yun. Ingon ka ganina, walay mabasa sa Biblia nga ang mga masuso makadayeg sa Ginoo. Ang imong rason, wala sila'y pagtuo. Karon, kay naaman day mabasa diha, o yun ka ba? Nga sumala sa bersikulo, ang mga bata o ang mga masuso, mo'y naghalad og hingpit nga pagdayeg sa Ginoo? Yes or no? Ang akong pangutana. Yes, Ako'y nangutana, o samang ka. Ako'y nangutana, di ikaw ang nangutana. Mamayo ko binyan ni Saynara di mama. Yes, tubag nako. Ah, Ha? Tubag nako. Ang mga bata nagdaig pero ay bunyag. ang masuso nagdayeg sa Ginoo, yes or no? Ang mga bata nagdaig sa Ginoo pero ay Ang mga masuso ba, ang mga masuso, nagdayeg ba sa Ginoo wala? nagdaig sa Ginoo pero ay bunyag. Okay, nagmasuso, nagdayeg. Karon kay nagdayeg man sila, bro, nagdayeg man sila. Kinsa man ang makadayeg sa Ginoo, ang naipagtuo o ang walay pagtuo? Ang kadag sa Ginoo. Ang makadayeg sa Ginoo. Ang makadayeg sa Ginoo, bro, ang naipagtuo, ang walay pagtuo. Ang may pagtuo pero ang Okay, ang may pagtuo. Karon kinsa man ang bunyagan, bro? Kinsa bunyagan? Ang naipagtuo, ang walay pagtuo. ang katong bata nga bunyaga ang katong Dito baga ako mangutana ba? Bro, kinsa man ang bunyagan, bro, ang makadayeg sa Ginoo, ang dili makadayeg sa Ginoo. isgutan ay. Tubaga. Bro, ako pangutana mo itubaga ba? Loyal mo, nangatawan niyo ko mga kuandri, oh. Bro, nangatawan niyo ko mga viewers diri, bro. Gikatawan kag maayo, bro. Lawa ni ay. Tubaga ha. Kanang nagkatawa ay mga Kinsa man. Bro, paminaw sa pangutana ha. Kinsa man ang angay bunyagan. Ang makadayeg sa Ginoo o ang dili makadayeg sa Ginoo. ang akong tubag, ang muday sa Ginoo bisa masuso pa na basta wa mabasa sa Biblia, dili na bunyagan. Kay mo So oyon ka ba? Wait lang nga, oyon ka ba nga ang bata nga makadayeg sa Ginoo mabasa letra por letra? masuso ay ang bata, masuso. Oyon ka ba ang mabasa letra por letra sa Mateo 21:16 nga ang masuso makadayeg sa Ginoo? Yes or no? Ang akong tubag, way mabasa lagi ang mga bata bunyagan. Si Doon, bata, doon masuso mabasa. bro. Ay. Bro, ayaw usba kong pangutana ba, bro? Ayaw usba kong pangutana. Mangutana gani ko 1 plus 1, ayaw tubag araling panlipunan. Unsa man ka? Mangutana ko 1 plus 1, ayaw tubag araling panlipunan. Layo ra man kay mong tubag sa kuwang pangutana. Usbon ako ha. Balikon ako ha. Kinsa man ang angay bunyagan, ang makadayeg sa Ginoo o ang dili makadayeg sa Ginoo? Kinsa ang bunyagan? Ang doon pagtuo. Di na may pangutana. Asa man ay. Bro, akong pangutana, bro, categorical kayo. Bro, akong pangutana ha, categorical kayo. Kinsa ang angay bunyagan? Ang makadayeg sa Ginoo o ang dili makadayeg sa Ginoo? Akong tubag mo ni, ang doon ay pagtuo. Wa ko lang utanag pagtuo, bro. Wa ko lang utanag pagtuo. Akong pangutana pagdayeg. Okay? Wa ko lang utanag pagtuo ha. Akong pangutana pagdayeg. Kinsa may angay bunyagan? Ang makadayeg sa Ginoo o ang dili makadayeg sa Ginoo? Ang akong tubag mo ni,
Why mabasa sa Biblia nga ang makadayeg sa Ginoo bunyagan. Ang mabasa sa Biblia. Ang mabasa sa Biblia, ang muto sa Ginoo bunyagan. Oh, ang moto sa Ginoo mo dayeg na o dili? Ha? Ang may pagto sa Ginoo mo dayeg na o dili? Ang pagtuo nga siguro ang pagtuo sa may balita. Di, Ang pagdayeg. Bansong sa mantawang ka ay lalawoyan ni mo na ipit umayo ka puro palusot ba? Ang pagdayeg. Balikon ako ha. Ayaw. Ang naay pagtuo mo dayeg sa Ginoo o dili? Ano yung pagtuo? Oh. Ang katungdag ng tao nga mo pagtuo mo dahil sa Ginoo. Pero ang bata, ang may pagtuo, natuwa di lang bunyagan. Di na mo pangutana na ako ano sa mga tao na. Bro, mangutana gani ko 1 plus 1 bro. Ayaw tubag araling panlipunan ba? Layo na kay mong tubag ba? Balikon na ako kung pangutana ha. Balikon na ako kung pangutana ha. O ako ipakita bro kung say level ni mo bro. Unang gusto ko na kung pakita nga. Gusto ko kung makita ba kung kamao ba jud ka. Mo nang ayaw lisuha akong pangutana aron makita kung kamao ba jud ka. Okay ha? Ang pagtubag. Oh. Sige. Ayaw liso akong pangutana ha, aron makita kung kamao ba jud ka. Osbon ko ang pangutana. Kanang naay pagtuo, mudayeg ba na sa Ginoo o dili? Kanang dunay pagtuo, mudayeg ba sa Ginoo? Ang dunay pagtuo, mudayeg sa Ginoo. Basta ang pahinungdan, bunyag. Di, akong bro, ang naay pagtuo bro, mudayeg sa Ginoo o dili to ba lang, mudayeg o dili nara na. Kategorikal mo na. Atong tubag, mao ni, ang bata mudayeg sa Ginoo. Dili. Di na may pangutana ba? Bro, di na mo pangutana ba? Ako pangutana, ang naabay pagtuo, mudayeg ba sa Ginoo o dili? Ang akong tubag mao ni, ang dunay pagtuo makadayon sa Ginoo. Okay. Yan, bunyagan. Sunod. Ang bata, pwede po mudayeg sa Ginoo. Karon. Pero di bunyagan. Ingon, Pagtuo. kinsa man ang imong gipasabot, kisa may imong gipasabot nga sa Biblia dunay pagdayeg sa Ginoo pero dili bunyagan, kisa man na? Dunay pagdayeg sa Ginoo. Oh, Bunyagan. kinsa may imong gipasabot sa Bible nga dunay pagdayeg sa Ginoo pero dili bunyagan, kinsa man na? Ang mga bata. Ug ang mga masoso. Oh, di bunyagan. Sige. Asa mabasa sa Biblia? Asa Lahi ng pagdaig, ako kang kunan lahi ng pagdaig, lahi ng pagtuo. asa mabasa sa Biblia? Asa basa Bro, asa mabasa sa Biblia, bro, nga dunay nagdayeg sa Ginoo dili bunyagan. Di ato siguro lang, unsa may English ng pagdaig. Di hatag ang bersikulo, bro. Asa sa Biblia mabasa nga dili bunyagan ang mudayeg sa Ginoo. Unsa may English sa pagdaig. Bro, asa mabasa ako'y nangutana so tubaga. Asa mabasa sa Biblia nga dili bunyagan ang mudayeg sa Ginoo. Asa mabasa bebe ang dili bunyagan ang dili muday sa Tanawa ragod kayo lagi usba akong pangutana ba. Bro, ayaw usba ang akong pangutana. Osbon ako ha, ayaw utro ha. Asa sa Biblia mabasa nga dili bunyagan ang mudayeg sa Ginoo. Tubag. Why mabasa sa Biblia? Okay. Ang dili bunyagan. Pero ang Sa ato pa, oyon day ka. Ayaw tugtog. Sa ato pa oyon day ka nga ang bunyagan katong mudayeg sa Ginoo. Ang budaig sa Ginoo, katolik bunyagan ang budaig sa Ginoo. Ah. Ano ni pagtuo? Aron, sunod. Ang kinsa man ang mudayeg sa Ginoo, bro. Bro, ay sa lagig sa Paulo yan ni moy. Ay sa pa ba? Kinsa ang mudayeg sa Ginoo. Bro, kinsa ang mudayeg. Nanaw si makagsapaw oy mura man kag
Bro, Uyo ka na. dili ko yun na. Bro, kinsa ang modayig sa Ginoo? Ang naay pagtuo o ang walay pagtuo? Ayo. Siya, yo, naipit na. Bro, ipit kaya, bro. Bro, perting ipit ha. Bro, perting ipit ha, bro, perting ipit ha. Bro, Tubag. perting mo ipit, bro. Saan bro, perting lang ipit ha, bro, perting lang ipit ha. Ipit na kayo, yun, ipit na kayo. Ipit na kayo ka, ipit na kayo ka. Sa ipit kayo. Ikaw man ipit. Ay, kamo, di ba kumuto ba sa kong pangutan ha? Ang imo pungutan na lagi. Oh, balik ko na kaputan ako ha. Balik ko na kaputan ako ha. Ang modayig sa Ginoo na ay pagtuo wala. Tubag. Lahi ang pagdaig, lahi ang pagtuo. Di na mo ko pangutana. Wala ko nangutana kung lahi ba ang pagtuo, lahi ang pagdayeg. Wala ko nangutana, ana. Ako pangutana, kinsa man ang modayig sa Ginoo, ang naay pagtuo o ang walay pagtuo? Tubag. Ang mga bata nga way pagtuo, di ginagawa. O sige, ang mga bata nga walay pagtuo, dili makadayeg sa Ginoo. Unya kay mabasa man diri nga ang mga bata makadayeg man sa Ginoo. Na sila pagtuo wala. Lahi ang pagdaig o pagtuo. Sa mabasa nga lahi ang pagdayeg, lahi ang pagtuo. Lahi. Asa mabasa sa Biblia nga lahi ang pagdayeg, lahi ang pagtuo. Lahi ang pagdaig sa pagtuo. Lahi dito. Asa lagi sa Biblia mabasa lagi nga lahi ang pagdayeg, lahi ang pagtuo. Ug way mabasa tinuod ay. Ako'y nangutana nimo kay imuhan ng pamulong. Imuhan ng pamulong, tubaga ang imuhang gipamulong. Asa sa Biblia mabasa nga lahi ang pagdayeg, lahi ang pagtuo. Tubag. Way mabasa kay dili man tuo. Dis ama nimo kuhaa ng imuhang panudlo nga lahi ang pagtuo, lahi ang pagdayeg sa Biblia o dili sa Biblia. Ang akong tubag wa lagi sa Biblia. Loya, ipit na ka bro. Bro, pati nang ipita. Pagdaig ko kamo. Pati nang ipita. Usbon ako ha. Usbon ako pangutanan ako ha. Dakpa ko pangutanan ha. Ayaw pagliko ha. Kinsa man ang angay bunyagan, ang mudayeg sa Ginoo o ang dili mudayeg sa Ginoo? Suma sa Biblia ang muday. O may ba sa Biblia ang muday? Bro, ayaw paglikoy Panginoon na kayo ni Moy. Ako Osbon. Kinsa man ang angay bunyagan, ang mudayeg sa Ginoo o ang dili mudayeg sa Ginoo? Ang akong tubag na sa Biblia ang mutuo. Bro, ayaw pagtubag sa wala na ko gipangutana. Wa mo ko nangutana ang dunay pagtubo niya. O kung tana na. Ang akong pangutana, paminaw lagi. Wait lang ha. Maminaw ko. Paminaw ha, paminaw sa akong pangutana ha. Lagi. Unsa man ang angay bunyagan, ang mudayeg sa Ginoo o ang dili mudayeg sa Ginoo? Kung tubag mo ni. Way mabasa sa Biblia. Wa ko nangutana kung naabay mabasa o walay mabasa. Bro, wala ko nangutana og nabi mabasa o walay mabasa. Mura man ka grade 1. Wala ko nangutana ha. Og naabay mabasa o walay mabasa, wa ko nangutana na. Ang akong pangutana nimo, kinsa man ang angay bunyagan, ang mudayeg ba sa Ginoo o ang dili mudayeg sa Ginoo? Ang akong tubag mo ni. Ang muday sa Ginoo, ang dili muday sa Ginoo, way mabasa sa Bro, balik ko na ako ha. Imong tubag doble. Balik ko na ako ha. Unsa man ang angay bunyagan, ang mudayeg sa Ginoo ba ang angay bunyagan? O ang dili mudayeg sa Ginoo mo'y angay bunyagan? Asa man diha ang angay bunyagan?
Ang akong tubag bro, mao ni. Wala lagi mabasa Biblia nga ang budak. Wala lagi ko nangutana. Hoy, wala ko nangutana kung naabay mabasa o wala. Okay? Nya dili mabasa. Wa ko Dili nangutana mabasa na. budak. Wala ko nangutana ana. Hoy, wala ko nangutana ana. Ang akong pangutana nimo, unsa man ang angay bunyagan, ang modayig ba sa Ginoo o ang dili modayig sa Ginoo? Mo nito bago nimo. Kani mong gisud sumaras babera. Bro, mag-undang na lang ta bro, kay di makakabao manubag bro. Nawad-an ko gana, bro, nawad-an ko gana sa imo kay di ka kabalo manubag. Bro, ug unsay pangutana nako nimo, maoy imong tubagon. Ang mutuo Bro, ug magpabunyag baluwas. Bro. Wa man mong biya nga ang magdayeg bunyagan. basahon ako mga comment sa mga tao be, kay di magluoy kay ka bro. Ingon dire si Luigi Anthony Plaida, maulaw man sad tanimo koloy. Oh. Ingon si Tiger Heart Robong, lo surrender na daw be. Aron di ka maipit og maayo, luoy na kayo ka. Oh. Ingon dire. Ingon si Gingging. Ha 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 ha. Ahay, kalooy kay tatay. Baya, balik na sa Katoliko oy, looy nimo. Looy kayo ka. Perting looyan nimo. Ang mga tao dire, nakasabot ang mga tao nga perting ipitan nimo, ikaw ray di mo daw nga naipit ka. Ikaw ray dili mo dawat nga naipit ka, pero ang mga tao nakasabot nga naipit ka. Ingon dire, ingon si Nicanor Togle, kaluoy man sa tigulang nga INC, need pa nimo brother mag-open sa imong dalunggan para makadungog kag para abri ang imong panghuna-huna. Tuya oy. Ingon dire si Felix Antokwe, ingon siya dire, layas na diha sulpot. Dili, bro. Useless man bro, mangutana ko di man ka mutubag. Likoy man ka. Likoy man ka, wala ka nagtubag sa kong pangutana, wala ko nangutana kung mabasa ba o dili. Gibasi ba sa Bible o wala, o kung nangutana na. Biblia itong saligan dire. Sige, balikon ako ha. Sumala sa Biblia. Okay? Sumala sa Biblia. Kinsa man ang angay bunyagan, ang mudayig sa Ginoo o ang dili mudayig sa Ginoo? Why mabasa Wala lagi ko nung tanong lagi may mabasa o wala, aday. Wala na. Ako na lang gipalong ng microphone kay wa mo ko mukuhang maayo nimo. Ako na lang gipalong ng microphone nimo, tay. Wa na ka madungog sa live tay kay ako nakita nimo, piti nimong ipita, luoy na kay ka. Ako na lang isalbar ang imong dungog. Kay luoy kay ka gyud. Wa mo ko nangutana kung mabasa ba o dili. Diba? Kung tanong kung mabasa ba o dili. Kung tanong niya, sumala sa Biblia, kinsa man ang angay bunyagan, ang mudayig sa Ginoo o ang dili mudayig sa Ginoo. Kabalo mo, dili siya mutubag. Kay kabalo siya nga kung iyahan ng tubagon, wa na plastar ng pagkaipit niya. Karon, ipit gid siya. Pero di niya siya muangkon. Umutubag siya na plastar na hinuon. O na nga, useless na. Ang bigig dialogo sa imuha kay unang-una, sige nakagsapaw. Wa na ka maminaw. Ang pangutana, simple kay pili lang ka sa duha. Kisa man ang angay bunyagan, ang mudayeg sa Ginoo ang dili. Kung may kagarog dili mudayeg sa Ginoo, may angay bunyagan, narana nimo. Ang karog mudayeg ka, paluapan ta ka. Pero mahalo ba ka sa paluap, God? Hindi ka mo to bagay, mahalo ka sa paluap. Kiipit na manggug ka.
Ganihar mo ka naipit. Pengunin ko ba siya, wagi mabasa sa Biblia nga ang masuso mo dayeg. Unya, kay naa may nabasa. May sa diritso nga kuan, why mabasa nga ang mudayeg bunyaga sa Ginoo. Tilo ya di bay. Wala kay daganan. Sige tay, dili na lang ta kutob tay kay wa man kay daganan tay. Diliin mo daw sa katawa. Ako, mutan ako. Di wala na mo kay daganan. Ano lang, balin na butag lain topic. Balin tag lain topic. Mutan ako. Mutan ako nimo. Unsa naman pod? Piit na. Ha? Pitin naman yung pita, mabawi ka, mabalos ka. Lagi, so mungutan na karon ako kay mabalos ka. Dili ni magdaw katawa. Lagi, mungutan na ka na ako no, kay mabalos ka. Mutan ako. Lagi, kimbas lagi ka lagi. Mutan ako. Mangutan na baka karon kay mabalos ka. Ha? Mutan na lagi ko. Okay ka. Oh, sa lagi, angko na sa lagi. Angko na sa nga mangutan na ka kay mo aron makabalos ka. Why kondisyon? Ayaw kondisyon. Dili magdaw katawa. Ay, mutawa. Usan, imong angkonon nga mo balo ka pos ka mangutan na ka aron makabalos ka. Mutan ako, imo lamang kanunay. Pangutan ako. Kasi ako pangutan na, ikaw yung unang nangutan na ganina. Mutan ako. Oh, sige. Sige. Sige, pangutan na. Pangutan na. Ha? Pangutan na. Mutan ako. Matod pa nimo nga ang masuso aw asas may biya ang muday sa Ginoo butis mo. Ha? Asa mabasa sa Biblia ang muday sa Ginoo butis mo ubunyagan. Oh, natural. Nasa Marcos 16:15-16 nga ang mutuog magpabunyag maluwas. Nga naman, kanang mudayeg sa Ginoo na nay pagtuo oy. Dili ka makadayeg sa Ginoo kung wala kay pagtuo. Maunang ang mudayeg sa Ginoo, bro, gamitay mo utok ha. Naman katay utok magka. Naman katay utok magka. Oh, ako na lang ikonik kay sigig sapaw-sapaw. Naman ka kay utok magka. Ani anto bag. Ang tao nga walay nga dili makadayeg sa Ginoo, wa gyud pagtuo. Unang-una ha. Once gali nga naa kay pagtuo, mudayeg jud ka. Di ka makadayeg kung wala kay pagtuo. Karon, ang bata kay makadayeg man. Nya, ngano makadayeg man ang bata? Ang Ginoo mismo ang nagbansay sa ilaha nga makadayeg sila. Nya ilahang pagdayeg hingpit. Dili sama sa mong pagdayeg di mo way klaro. Ang hingpit sa mga masuso, ang ilahang pagdayeg, hingpit ilahang pagdayeg nila. Sa to pa, mas dokog pagtuo ang masuso kumpara nimo. Yung pagdayeg dili man hingpit. Pero ilang pagdayeg, hingpit ilang pagdayeg. Busa, nasa sila pagtuo, bunyagan sila, kaya sila pagtuo. Ano ang kutubag? Next nga pangutana. Ay. Mulit kayo magka. Ako itong balikon. Sa imong ibasa, doon na may pagdaig. O doon na pagtuo. Yes, ang akong gibasa doon ay pagdayeg. Mateo 21:16. Doon na ba'y pagtuo? Marcos 16:16. Oh, na. Sunod, buta na. Ang pagdaig, may bunyagan. Yes, ang naipagdayeg, bunyagan na siya. Kaya pinagi siyang pagdayeg, makita nga nagtuo siya. Dili man na magbulag ng pagdayeg ka ng pagtuo. Umudayeg ka na kay pagtuo. O di ka mudayeg, wala kay pagtuo. Mo na siya. Next question. Asa mabasa biya nga ang pagdaig may pagtuo bunyagan. O niya. Mateo 21:16 giingon dire ang Ginoo mismo nagbansay nila nga mudayeg ang bata. Hingpit nga pagdayeg. Kay makadayeg man ang naipagtuo nan ang bunyagan na may pagtuo. Busa ang bata bunyagan kay ang bata na pagtuo pinaagi sa ilang pagdayeg. Sunod nga pangutana. Kung gibasa dire, why bunyag? Pagdaig, imo lang gibunya, imo lagi opinion nimo, imo gidungagan sa imong opinion kay dunay pagdaig, dunay pagtuo. Dili ko oyon ana. Kay ang magtuon sa Biblia dili lang magpapriso sa usa lamang ka bersikulo. Ang pagtuon sa Biblia, tibuok Biblia tun-an from Genesis to Revelation.
dili lang magpundo sa usa ka bersikulo. Sa Mateo 21:16, ang bata makadayeg. Unya sa Marcos 16:16, ang motuo magpabunyag. Lohika, dili makadayeg ang walay pagtuo. Busa ang makadayeg ang naay pagtuo. Kay makadayeg man ang bata, naa siya pagtuo. O kay naa siya pagtuo, magpabunyag yun na siya. Aron maluwas. Sunod nga pangutana. Sunod pangutana. Kay kanang pangutana nimo di ginabadawat namo. Ay, di na ko problema. Og di ka mo dawat kay supakiro mo jugang dako. Oh. Di mo jugang mo dawat ana kay supakiro mo jugang dako. Ang sa ako lang ana, ang top priority na ako sa akong live, ang akong mga viewers nga nakasabot sila, nga ako nagsultig tinuod niya, ikaw lang supakiro. Sunod nga pangutana. Maminaw ka. Pangutana ko. Sige ko. O sige. Kana bang pamaagi sa pare nga ang banda basang bunyagan masuso nga ginamitan og asin laban na sa Biblia. Okay, ang bunyag sa pari wala na magamit og asin. Oy, kapataka ka man lang diha. Ang bunyag sa pari nagamit na og tubig, wala na nagamit og asin. Karon nga pangutana ni wag may mong joker wa. Sunod. Sa kaalam. Dawa ta kay asin sa kaalam. Dili ba? Okay. Ang kanang asin sa kaalang ang gipasabot nimo, dili. Ang kanang asin sa kaalang ang gipasabot nimo, dili man na mo ibubo silang ulo. Bro, bunya gali bro. Bubuan ka. Immersion, aspersion, o pouring. Bubuan ka o ilublob ka tubig. Dili ka ilublob o bubuan ginamit ang asin. Unsa gud tawol. Pero oy, nabalay bunya nga ang ibubuang asin. Otok ba otok? Bro, tagay gugog ka ng pangutana bi nga kanang nindot ba? Ayo paglikoy. Katubang asin ako ko sa bunyag. Bro, wala gyud ko kabantay gibunyagan among bata gibubuag asin ang ulo. Og mabasa na ko. Sige. Ako Sige, kung mabasa nimo sa amo ang katekism nga ang among bunyag Biblia. Sige. Kung mabasa nimo sa Biblia nga ang bunyag sa Katoliko asin mo ibubo, pildi nako. Wa ko man mutala. Wa ingon ba kung ang asin mo ibunyag? Ano ba asin? Ikaw ba yung asin mo pare nga gamit sa bata? Wa kayo bunyag. Ingon ko nimo ganina. Sa bunyag sa bunyag sa among pare, wala na magamit og asin para ibubo oy. Ayaw po tao man kadayon. Bro, Ang imo ani na lang bro. Pangutana og pangutanang nindot. Ayaw ng pangutana ba nga mahimo kang katawunon kay na mawad ang taga na Anong panguta? Ako kang basahon nga asin apil sa bunyag. Wa bubo. Ang asin gibuta sa baba sa bata o yung kanana. Wa ka basahan no. Sige, asa man nimo nabasahan nga ang Katoliko magbunyag butang ang asin ang baba sa bata? Na makireferensya diri. Sige. Dili Biblia. Ang basahon nimo. Inyong referensya. Sige, asa sa among libro gasolte. Asa sa among katekism na bro. Asa sa among katekism na bro nga mabasa bro nga kanang ang kanang libro ba to paspika sa kubay. Wa mo magpapabig na kung higayon na. Bro, magpanta magdayo bro, ang akong dawaton bro kanang katekism na mo ha kay mo man among official teaching among katekism. Hinahanglan basahon nimo sa among katekism. Na kung magbunyag may butangag asin ang baba sa bata. Nga naman bro. Upat na kabata na ako kung pabunyagan bro. Wag yu sa nila gibutangag asin sa baba.
Si Manay kasi Manila ha, kanina yung bro, wak tumingon ng asin, ibo. Bro, Dugang. bro, Ah, si Manay. bro, wala, bro, upat na akong bata, bro. Upat na akong bata, bro, gibunyagan, bro. Ni usa sa ilaha, wala gibutang asin sa baba. Sa unang panahon bro, sagang may pa ko. Ay, wa ko ilabot sa imuhang panahon kay kabalo kong butbuton ng dako. Divine. Kobe ko. Wa ko ilabot sa imo sa gamay pa ka, ang ako lang ani. Naibalan ako nga ngamong bunyag, wala butangi kasi ng babas mong bata. Nanawag. Hello? Sa among panahon, ni asin. Ilang Dawatan ni asin sa kala. Hello? O dawatan ni asin sa kala. Oh, hello bro. Oh. Sana ang tanong ka ng Father Darwin ba? Ito si Ate Panganiria. Ha, ang sa to? Ito si Ate, nag-buwan ng Father Darwin. Anas Valencia Bohol bro. Oh. Tapos naay maktihan dito nga doon. Naay? Naay maktihan, naay kuwan. Na. Maabangan. Na. Kung tayo mga pangalan doon, Binayas. Dora. Dora. Blakaura. Kasi pangalan, sir, Binayas. Inaya. Oh. Tapos magpagiliti na, pagparehistro, adaan, o Kung magpa-deliveras, maaari diri alas 6 sa buntag. sige. Yan. Ang ano na niya, Ha? everyday, Dili, Webes ta magdomingo. Sige. Okay, padayon ta bro. O sige bro, kanya yang sa to pa di ka mo daot nga doon ni asin nga ikaw bata. Ibo. Ay ihungit. Di jud ko mo to na ano bro nga dunay asing yung nga naman ang ako mga bata gibunyaga wa jud butay kasi ng baba. Ano, mata na. Muto ka nga ang bata, doon ay mugunit. Masuso. Muto ka. Di ko mo tuo nga ang bata dunay mo gunit nga masuso. Ang bata ka nga doon, doon ay mugunit. Taruhay mo istorya nimo kay imong giingon, muto ba ka nga ang bata dunay mo gunit nga masuso. Ikaw ba kasulti karon lang. Dai. Hindi palagi. Ang bata ba nga masuso, na ay mugunit, panahon sa bunyag. Oh, naagi mo gunit kay masuso man na. Natural gunit ang gina masuso. Ha? O yun ka. Oh, natural gunit ang gina masuso halang imo nang buhian. Ayun ka na kayo mugunit, tawag na kuan. Sa tawag ani, mangugos ba? O yun ka. Mangugos? Oh, ugoson ba? Bunyagan ka bata nimo. Abot lang kay pagbunyag sa akong bata ako may nagkugos. Kanang ba nga bunyag bata. Kanang bang bata nga masuso ang kugos ang ginikanan. Oh, natural. Pagbubo sa kuan, pagbubo sa pare, sa bunyag sa bata, ang magunit ana ang ginikanan. Alang nga kang silingan. Kanang gitawag mo dyan, mga pagdina, ang pamata. Ay, mga ninong ug mga ninang. May pasabot nimo. Oh, Ikaw, sige. Ang ninong ug ang ninang mao ni ilahang role. Pananglitan manggali og ang role sa ninang ug ninong second father og second mother. Oo. Mo lang role nila. Kada mang gibuhat sa pare nga na nina og ninong, mo ba nagibuhat sa mga apostol? Yes. No, good. Sa dihang gibunyagan ng mga tao sa mga apostol na ay mga witnesses. Na sila ginikanan, na sila na mo barog as ilang ginikanan. Usa pa bro. Ingon sa Mateo 18:18 mo ni giingon. Basahin mo kuan dia, imong Mateo. Bro, basahin mo Mateo 18:18 basaha. Dada.
Mateo 18:18 basaha. Sige nga niya. Konektado ka pa na sa kuan. Sige, basahan lang. O busa social ko kamong tanan. Ang inyong dili sa yuta, idili sa bitos langit. Dili may connected sa Sige, tiwasa ba? Dili connected mo. Tiwasa lagi. Ang dili usab dito sa langit ug ang inyong itugot din sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ang Okay, tanan. anihan to bag. Bisag unsa, ingon si Kristo, bisag unsa nga among itugot sa yuta, itugot sad niya sa langit. Unya kay gitugot man sa among mga pare nga magbutang og ninang gitugot sad na sa langit. Wala akong tubag. Sunod pangutana. Sunod pang tama. Kana bang giingon ang inyong gitugot sa yuta, ito sa langit, pare ba na Katoliko o dili? Latra, mga paring Katoliko na kay mga paring Katoliko man ang mga apostol. Pare Katoliko? Yes, Ang mga apostol, pare Katoliko? Yes, paring Katoliko ang mga apostol. Asa bagibutang sa Dios ang mga apostol? Sa iglesia o sa Katoliko? Tubag. Sa Iglesia Katolika, kanang Iglesia o Katoliko maura na siya. Asa gibutang sa Dios ang mga apostol? Sa Katoliko o sa iglesia? Ayun magi. Pareho bro. Pareho kay kanang Katoliko mo ang Iglesia. Tubag lang. Ayo. Asa gibutang sa Dios ang mga apostol? Para may hatong pare Katoliko. Asa gibutang sa mga apostol? Sa iglesia o sa Katoliko? Sa Katoliko nga mao ang Iglesia. Tubagon, babasado. Isa. Sige, basahon ako ha. Inyo ang pasugo ha. Bro, akong basahon sa inyong pasugo. Dara. Ayo. Aray, kalos niyo pasugo, God. Bro, ayaw kalos niyo pasugo. Inyohan ni panudlo, ha? Ingon ninyong pasugo, maunig ingon sa pasugo, January to March 1995, page 8. The Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church, although writers and historians continue to treat both as synonymous. Sumala sa inyong panudlo sa inyong pasugo, ang Iglesia ni Kristo nahimong Katoliko. Busa, asa gipasulod sa Katoliko nga mao ang Iglesia. Ay na sa Katoliko o sa Iglesia. Mao na inyong pasugo kay ano? Tubag. Ang imo gibasa, wa si Biblia. Ang akong gibasa. Ang akong gibasa, inyohang pasugo. Unya lang tugo. Bahala ka na, di na wala problema. Bro, ayaw pagbuot, kinanudlo, manggod mo, ani, good bro. Asa mabasa si Bro, nanudlo, manggod mo, ani, bro. Kahit nagbakak ni imong pasugo. Bakak ninyo pasugo ninyo? Ay, pag ako basahon. Bro, bakak ninyo pasugo, dali. Ako basahon. Bakak ba ninyo pasugo? Okay. Bakak ba ninyo pasugo? Sunod. Dito ba bro, bakak ba ninyo pasugo? Busa. Oy, tubag ka. Busa. Dili na manubag. Sige, kay di naman ka manubag, useless na. Ako na lang ko anon. Mga igsoon, dili na mo tubag ang atong kaatbang nga INC ni Manalo. Kaya nga naman, ang iyahang panghuna-huna sukwahi na sa ilang pasugo. Unsay giingon silahang pasugo, the Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. Unya mangutana siya nako, asa man pasudlon? Sa Katoliko o sa Iglesia? Maura na siya, unsa man ka? Luya kayo, oy. Luoy, jud kayo ba? Grabe ba? Pasugo na nila ha? The Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. Perteng ipita, oy. Grabe, luoy kayo. Kaning gingo sa inyong pasugo, bro. Biblical niyo, dili. Kaning gingo sa inyong pasugo, biblical niyo, dili. Ipit pa kaya ni. Ipit yung ka ni. Bro, perte gini mong ipita ni, bro. Perte gini mong ipita ni, bro. Perte gini mong ipita ni, good, bro. Kaning yung pasugo, bro. Biblical ni o dili.
kamong manaway ni Brando. Brando. Sakto ba ning giingon sa inyong pasugo o sayop ni? Ano pasugo? Ang akong utana. Sakto ba ning giingon sa inyong pasugo o dili? Ay, wala ipit na. Ay, ikaw may gipangutana niya, ako na nun naipit. Loya, oy. Gamito na ako ni, kay referensya man ni siya. Dili niya badag katakatawa. Basta kumasahon. Asa magibutang sa Diyos ang apostol. Asa gibutang sa Diyos ang mga apostol. Sa Katoliko, sa Iglesia. O yung kana. Sa Katoliko nga mao ang iglesia, mo ingon sa inyong pasugo. Ingon sa inyong pasugo, the Church of Christ has totally become the Catholic Church. Nahalangan ka sa mong pasugo, bro. Bro, nahalangan ka sa inyong pasugo. Mahadlok man ka. Bro, nahalangan ka, bro. Nahalangan ka, bro. Ayog likay. Tanawan ninyo ha, mga kaigsuonan na, tanawan ninyo ha. Maora ni INC ni Manalo nga nahadlok silang pasugo. Luoya, oy. Maora ni INC ni Manalo nga perting hadloka silang pasugo. Di niya ipabasa ang pasugo. Nga naman, na-realize siguro niya nga nawama milaban na mong pasugo na mo, eh. Hastang luoya yung kayo. Nga niya, ako pa'y pasangin lang naipit. Nga ilahang pasugo mo'y nakapaipit niya. Luoya ni mo, tay, oy. Wala kay daganan na ginako, tay. Apostol. Bro. Wala na kay angay pang ipasigarbo na ako, bro. Kay ang inyohang pasugo mismo wala naglaban nimo. Og nahibalo ka sa akong gibasa, dili ka mangutana nga lahi ang Katoliko, lahi ang iglesia. Kay inyo ang pasugo mismo nagsulti nga ang nahimong Katoliko mao ang iglesia. Nagitubag na taka. Gitubag na taka gamit inyong pasugo nga ang kanang Katoliko mao ang iglesia. O sumala sa Biblia ang Katoliko kung gibasa kanina. Ate pakita Katoliko ha. Akong basahon diri ha sa Richard Baxter. Akong basahon sa Richard Baxter. Akong basahon sa Richard Baxter. Ako'y nangutana ka na ako, ako'y motubag. Nangutana ka na ako, ako'y motubag. Diya. Sa Biblia nga salin sa Richard Baxter, basa manggali mo glam sa translation. Basa manggali mo glam sa translation. Basa ba ko Richard Baxter? Sige ko sa Richard Baxter. And besides the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me. And Jews and Gentiles shall be one Catholic Church. Shall be one Catholic Church. So, mabasa dire Catholic Church. Unya ingon ng lam sa translation, Church of Christ. Therefore, ang klaro nga tubag, katoy yung pasugo, the Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. Muna klaro. Sunod. Ayaw ko po nagsunod. Sa baka, ako mo pangutana. Kaya di, kanin mo pangutana na, pasugo na. Sa baka, sa Biblia ba? Biblia, unyara na. Bro, mugamit kog pasugo kay INC ni Manalo man ka, bro. Natural. INC ka o dili? Dili. Maundang ko gamit sa pasugo kung dili ka INC. Unyara pasugo. Bro, maundang ko gamit sa pasugo kung muangkong ka nga dili ka INC. Pangutana, INC ka o dili? Musibat man ka nganong mahadlok man ka oy kamo mga tumatanaw ni John do nganong mahadlok man siya ipabasa na kung unang Korinto 12:7. Di ako mo na ba INC ka bro dili? Akong maminaway na bro ni John do. Bro INC ka bro o dili? INC ka o dili? Kung dili ka INC di na ko magamit og pasugo. Saan bro INC ka o dili? Di, INC ba ka o dili? Kung dili ka INC, di na kung magamit og pasugo. INC ka o dili? Wala lang pasugo lagi. Di, INC ba ka o dili? Mo to baga sa
INC ka o dili? Kung dili ka INC, di na ko mong gamit og pasugo. Sa INC ka o dili? Tumaga, ang akong tanawa, pasok. Di. Bro, mura mo tanig. Mura mo kung nag-storya ka nang wala sa huna-huna eh. Mura kung nag-istorya ba wala sa huna-huna ba? INC ka ba bro o dili? Unyara na. Dito baga ba? Og di ka mutubag, mag-undang na lang tanig. Eh, wala pa doon nga to straight mo. Ngutahan ako, di makamutubag. Banha, raman ka diha. Ato na lang, undang ko lang natong tawagay na lang nato. Kaya di makamutubag. May nada ka, banha ka dire. Sama, mutubag ka o dili? Ayaw ko ba sa'yo, pasugo? Kuna nga, mutubag ka o dili? Kung pa ba, ang lagi. Sit down there. Sit down there. Don't touch the chair. Okay, ha? Bro, balik ko na ko, ha? INC member ba ka, bro, o dili? Ayaw ko mong na. Ayaw ko mong na. Ingon ka gabi nga INC ka. Insakto ba imong giingon o na makakadto? May topic ron. May topic ron. Dito baga ba? INC member ba ka o dili? Kaya nga gabi, INC member ka, tinuod to dili. May bawaan yung ANC ko kung imo kong papasahon. Sa unang Corinto 12:7. May bawaan na. Ingon ka gabi, INC ka. Ingon ka gabi, INC ka, tinuod to imong giingon na makakadto. Ayaw paglikay sa pangutana. May bawaan ng ANC. Hindi, tumaga ba? Bro, mag-undang ta bro, wa kay nada ka istorya. Magtawag sa amin sa ban. Maghulam og Extension. Padali. wala na to, ano ni Aljan ang extension. Gamit ni Aljan. Kanang kuan, bro, ako nakita bro, nga garbo rin nagpatigbabaw nimo. Kaya ako tong mga simple nga pangutana, di mo to bagon. Nga banha ta dire, way padulungan tong istorya nato, kay ikaw, di man ka mutubag pangutanong ka, dili man responsive. So, dili healthy ang atong dialogo. Akong gusto dialogo gali ka na magsinukuray gyud sa kahibalo ba. Inang dialogo bito nga banhara niya, di mo tubag. Ko ganana na, mawat-ang ko ganana. No, magdukar ako sa imuha, no? Ano na lang. Og dili ka mutubag sa mga pangutana nako nga very simple kaayo. Magundang na lang tani. Ana, maklarohay ta ha, magundang tani ha. Usbon ako, bali ko pangutana. Ingon ka gabi nga INC member ka, INC ka. Namakak ba ka pag ingon ni mo ana o nasuti kag tinuod? Ang akong tubag na yun, may bawaan ng ANC ko kung imo kong babasahon sa unang Corinto 12:7. Dili na, wala na ikaw. Dili mo responsive ang tubag. Simple kay pangutana, niingon siya gabi na ko, INC siya. So pangutana, insakto ba yung giingon o namakak siya adto? O di siya mo tubag. Magundang na lang tani bro. Ano mo tayo mag-akwa? Pag-bungutan mo. Di ba niingon ka gabi, nangutana ko nimo gabi sa tawag? Niingon ka, INC ka. Namakak ka adto, wala. Tubag. Sige tubaga. Ang akong tubag, mo nin, may bawaan ng ANC ko kung imo kong tugutan sa Wala na. Ikaw na mismo ang nisulti kagabi sa tawag. Nangutana ko mo sa tawag kagabi Unsa day ka nga kuan bro? Ingon ka INC ka. Si imuhang baba ni gawas gabi nga INC ka. Wait lang ha. Wait lang ha. Usbon ako ha. Ikaw si mong baba mismo ning gawas gabi nga INC ka. Nagsulti ka tog tinuod na makakadto. wa ko maingon na ANC ko, wa ko kawan. Uyon ko ba sa akong basahon? Sige, wala rin siya niingon kay INC. Ikaw may niingon ako gabi nga INC ka niya. May makarong wala ka niingon kay INC ka. Wala naman kita nga bakako niyo di ka. Okay, magundang na lang tani kay di naman siya muangko nga INC siya. So, wala na. Bro, magundang ta bro. Kay way padulong na to istorya bro. Wa man kay nada ka istorya. Kung di mo ko ma-challenge nimo.
Buong lang na taan na sa basta. Undang tani kay wala na ko na challenge nimo, wala na ko ganay sa imong performance. Daghan kog pangutana sa imo nga di ka mo tubag og tarong, puros palikoy, puros palihis. Muna nga way padulungan to istorya. Akong pangutana gabalik-balik lang akong pangutana nako tungod kay di ka mo tubag og tarong. Mas may pato na ni undangon. Okay ka na? Hadlok man. Unang Korinto 12:7 akong taon. Wa man ko nahadlok nimo, gitawagan nga takagali. Daghan bitaw ka na ipit, nya ako nang ni mahadlok. Ano mahadlok man ko sa tawo nga kadaghan na ipit? Bro, walay rason nga mahadlok ko sa tawo nga makadaghan na ipit. Okay? Michael, I told you whatever that makes Divine cry or scream, do not do it. Because when she scream, when she cries, I will be distracted on my work. Or else, But I need to balance by holding the chair. you can, don't tell me that you can balance without holding the chair. I can balance using my 1 foot, only 1 foot. I can stand up using 1 foot without holding nothing. Ha? Buhiin na. Buhiin na. Ay kog dramahin niya. I can even stand to myself using only 1 foot. Without holding anything. You wanna try to see me? I will stand on my 1 foot. Ah, you're just excusing. That one is slippery. I can also do one. Ah. But the problem is You cannot call me because you know how to balance yourself. that is one. You're not a baby anymore. But that's slippery. Basta. That's very Or else I will let you out of my room. Okay ha? Ganihara kasi pan-distract ni Divine. That's very She's very noisy. I am working here. She's very noisy. That's very slippery. I can't balance on a slippery. That's not slippery. Actually, the floor is not so shiny to become more slippery. It's wet. Even it's wet, it's not slippery. You cannot trick me. Okay? You cannot trick me. I'm your dad. You cannot trick me. You cannot lie to me. I'm your dad. Even though it's wet there, it's not slippery because the floor is not so shiny. The floor is rough. So it couldn't be slippery even though it's very wet. Okay? Slippery, it's the tiles. When the tiles is wet, it's slippery. Because the tiles is so shiny. But if the floor is just like that, it's rough, it's not slippery even though it's wet. So you cannot lie to me. I'm your dad. Okay? So don't make anything that will make Divine cry or scream or shout to annoy me because I'm working here. If you cannot control yourself, I will let you out of my room. Okay? So stop it. Okay. Muni nga ni ba, sakto ba, badlungon na tong kuan ba, kay, ito kagapo, kung gusto na gapo, wag yun, hindi ko yung madlong. Yung madlong. Okay, gahin ta. So tayo, magundang ta sa itong dialogo na to, tayo, kaya ako nakita nga, useless man, 1 plus 1, mutubag ang araling panlipunan. Why ayo? Undang tani. Undang tani kayo di man mo tugutan ko pagbasa sa unang Korinto 12:7. Undang na lisod man Ay, bisa pagtugutan ta katay, kaya wag gihapon kay nadak, wag gihapon, tay, bisa pagtugutan ta katay, kay inig pangutanan ako, di man kamusanong inig pangutanan ako. Wag gihapon nadak gihapon. O sige, babasahon ta ka sa unang Korinto 12:27. Unya, kung na ako'y pangutana, mutubag ka, ha? Di nang mutubag ka sa wala ko gipangutana nga. Why mabasa? Wa ko na ko mabasa ba o dili? Ana ha? Sige, pabasahon ta ka sa unang Korinto. Ito, unang Korinto 12:27. Atong paminawon kung makatubag ba ka. Sige, areha. Tubag, tana. Basa. Mo ni pangutan ako.
asa gibutang sa Dios ang mga apostol sa Katoliko o sa iglesia? Tubag. Unsa man? Dili. Asa gibutang Ikaw ang bro, nihangyo ka na ko mubasa ka. Nihangyo ka na ko nga mubasa ka. Eh mubasa man ka ako'y mangutana. Dili ko mangutana nako nung sa man katawon. Kani ako pumunta na. Sa iyo naman, hindi mo kay mag-aaka pumunta na. Asa gibutang sa Dios ang mga apostol sa iglesia o sa Katoliko. Isi kayo na para mahibaw na to nga mga apostol Katoliko. Oh sige, akong basahon. Anong tubag? Katoliko. Ang Asa butang? sa Katoliko, sa iglesia, sa iglesia Katolika. Oh, gitubag na ta ka. Sumana sa mabasa sa unang Korinto 12:27-28. Dili mala diha. Ang imong pangutana na diha. Ang akong tubag na sa 1:16 sa Richard Baxter. Dili. Nasun. No, ano wali kay man ka? Unsa man ka? Korinto 12:27-28. Ako pumunta na. Asa gibutang sa Dios ang mga apostol. Kaya mga apostol, matulad pa ninyo, pare na Katoliko. Ang apostol, asa gibutang sa Dios ang mga apostol? Sa iglesia o sa Katoliko? Sa Katoliko mamo. ang tubag iglesia Katolika. O masubag na. O sa may tubag sa Biblia. Dara, ang tubag sa Biblia. Akong gamiton ang subad ni Richard Baxter. Ang hubad ni Richard Baxter nagsulti. Bro, dili ni comics, Biblia ni. Ayaw sig bagot-bot diha. Ikaw may mubasa, ako may mubasa. Ayaw sig bagot-bot diha. Kinangutana ka na ako, ako'y motubag. Di ko magbutog asa na ako basahon. Hadlok na. Dili, wadyo ko nahalok, bro. Ikaw may nahalok sa akong basahon, bro. Hadlok. Ano, murag bata na way buoto. Ikaw mo'y nahadlok, kay nangutana ka mo tubag ko. Ang akong tubag, gibasin ako sa akong gibasa. Dili ka magbuo tong asa na ako basahon. Ikaw mo'y nahadlok. Mo ni klaro diha. Ikaw mo'y nahadlok, kay di ko ni babasahon. Ako may magipangutana. Natural lang akong tubag, akong ibase. Wait lang ha. Okay. 40. Okay, 40. So, ngani na siya, bro. Ako may magkuhan, bro. Ako may magipangutana. Ako'y mutubag, ako'y mubasa, og asa na ko gibase ang akong tubag. Dili pwede nga imo kong kontrolon, kay igura ka nangutana. O niyan tubag nako. Asa ko no gibutang? Tambal? Asa ko no gibutang kini sa Katolikong Iglesia. Kaya nga naman, kaya ang Iglesia ni Kristo sumala sa pasugo has totally become the Catholic Church. Tambal? Wait lang.
Okay. Very noisy kay mga bata dire. Ako sang gikuan. Pagawas. Very noisy kay mga bata. Okay. So, bro, undang ta bro kayo makinada bro. Okay, undan ta kay mo klaro pa yung tubag oy. Oh, undang ta kay akong nakita sa imo ha, di mabulo manubag sa pangutana, nate pangutana tinarong, imong tubag binalagbag. Layo na kayo. Pertera kayong likuya. Ikaw mo nalikoy. Di, gitubag mo bro, nagtubag man ko nimo bro. Bro, nagtubag man ko nimo bro. Bro, gitubag naman kanako nga ang kana laging iglesia nga naa sa Biblia mao na ang Katoliko. Namay nga makag iglesia o Katoliko. Ingon gali ko nga mao na ang Katoliko, magbuot na ingon kanako. Kay bawa ka lahi ng iglesia. Ay dili na siya lahi kay nagpakita ko ni nagpasugo. Dili na siya lahi bro, kay nagpakita ko nagpasugo akong ipakita dito, the Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. Atong binisay-on na ha, basig wa lang ka kasabot og English ba? Ako lang bisayon ha. Ang meaning anang giingong, the Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. Ang Bisayaan na bro, ang Iglesia ni Kristo nahimong Iglesia Katolika. Maunay ibinsaya sa akong gibasa sa pasugo. The Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. Sa Bisaya, ang Iglesia ni Kristo nahimong Katoliko. Kay nahimo man maura na siya. Muna imong pangutana nga Iglesia o Katolika, ang tawag ana fallacy of false dilemma. Fallacy of false dilemma ang tawag ana. Okay? Nga ako ako magtana para magkumpara ako magtana. Kung may definition sa church o iglesia. Ang definition sa iglesia kinahanglan ang founder niya si Jesus Christ mismo. Ayaw ko wa ko yung founder. Unsa na makaon libog na. Wa ko yung founder. Ang ako mo tan unsay definition sa church o iglesia. O unsay definition sa Catholic. Oh, ang definition sa Catholic universal. Oh, Universal. Sumala sa buhat ni 31 sa Greek, Hymenon Ecclesia Catholis, Tes Judaias kay Galalias kay Samarias ay kiniremen ay ko domini. ayaw pagyaw na. Oh, wala, yaw ko no. Bro. Sinsya na ka bro ha, ni gamit mo kung Grego god. Greek mo ko ang gamit na ako, Hymenon Ecclesia Catholis. Wala ko nagyaw-yaw bro, nagamit ko Grego. Muna kung wala ka nakagit sa ko istorya, nagpasabot lang na nga layo ra kaayo ka kumpara nako. Okay, di mo singo panghinambog pero nailham ang ganyan na tinubag nako wa kay klaro. So magundang na lang ta bro kay wa padulungan ni istoryahan eh. Sige man kag kanang pa garbo ra man na imo bro, garbo ra man na. Kanang Catholic church ulong grammar. Kay lahi ang meaning sa Catholic, lahi ang meaning sa church. Ulong grammar na. Ay mangutana ko sa sige ha. Sige mangutana ko sa kuan ha. Sige. Lahi ba ang iglesia? Tantana ko diri sa kuan ha, wait lang. Ari ko mangutana sa kuan. Ari ko mangutana sa kuan bro sa ChatGPT bro. Mangutana ko diri ha. Iba ba ang iglesia sa Katoliko? Ingon ka, lahi ang iglesia, lahi ang Katolika. Di mangutana ko diri ko tinuod ba? Lagi lahi ng iglesia, lahi ng Katoliko. Pero inyo magsagon iglesia, Katolika. Dili na magkasagon ng tubig ko nga lana oy, unsa ka ba? Ayaw nang na membro sa iglesia, dito ko di manalo. Naunsa na makaon, nayabang. Ay, pura. Bro, ato ni wala maganing mga bata, sa among sunod na higayon, kay mga bata. Sunod na lang, kay malakaw ko. Sige. Naunsa oy. Lahi ng Katoliko, ayan iglesia, kay ang lana og tubig di na magkasagol. Iglesia Katolika. Church. Ano? Matudi mo rong grammar. Akong nakoy pagawas referensya diri ha, tanawal ako referensya ko pagawas ha. Kung wrong grammar ba gyud. Ay bro kay lami kining na referensya ipakita ay gadget lang. Ingon ka wrong grammar be. Ano to ha?
Yung ko dire oh. Lahi ba ang iglesia sa Katoliko? Lahi bang iglesia ang gitukod ni Kristo sa Katoliko? Ang tubag, dili lahi. Nasa kong screen bro, nasa kong screen. Na pagsabot. Nasa kong screen. Nasa kong screen, ikaw mag-iingon, lahi siya, lahi, ikaw giingon. Akong tanong tinuod ba nga lahi? Ang iglesia sa Katoliko, ang tubag, dili siya lahi. O, dili siya lahi. Sumala sa pagtulungan sa Iglesia Katolika, ang iglesia ang gitukod ni Kristo, mao ang simbahang Katoliko mismo. So, dili siya lahi. Kasi usulti. Chat GPT bro, referensya bro, dili, Chat GPT. Bro, Chat GPT akong gigamit, dili ni pare. Chat GPT akong gigamit, dili ni pare. Oh, wait. Pare ba ang gasulti ana? Pare ba ang Chat GPT? Oh, ya. Pare daw kuno. Sige, pare ba ang Chat GPT? Oh. Hindi po, hindi pare ang Chat GPT. Isa po akong artificial na intelihensya, AI, na ginawa ng OpenAI para tumulong sa pagbibigay ng impormasyon, paliwanag o pagsagot sa mga tanong, kabilang ang tungkol sa relihiyon, kasaysayan, medisina at marami pang iba. So, dili siya kuan. Oh, dili siya pare. Oh, usama AI, usama AI, usama ng AI. Artificial intelligence. Usama ng intelligent. Wa ba? Usama ng intelligent. Bright o bugo? Usama ng intelligent, bright o bugo? Kung tato hana gasuotan eh. Dili ba? Unsa mo ng intelligent, bright o bugo? Ha? Unsa mo ng intelligent, bright o bugo? Right. Bright. Bright? Oh, di ali ko sa bright mo tuol, di ko mo tuol nimo. Right na pero Oh, di ko sa diri ko sa bright mo tuol, bro. right kiwa. Bro, diri ko sa bright mo tuol, di ko mo tuol nimo. Sige na. Magundang na ta kay walay wato. Ato istorya, walay padulngan. Bro, ato istorya bro, walay padulngan ato istorya na to bro, puro bro, wala na ka, di na ka madungog nila. Basta di na gani ka magtarong gali bro, wala na bro, ay na lang pag-import diha. Sige, salamat kasi mong oras ha. O diri ra to kutob, ato na lang i-end ato ang live na to. Okay, baba sa inyo tanan. Inyong nabati ang tulumanon, Dialogo sa Pagtuo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.